book of Psalms, chapter 100, verses 1 down to 5. Shout for joy to the Lord, all the earth. Worship the Lord with gladness and come before Him with joyful songs. Know that the Lord is God. It is He who made us, and we are His. We are His people, the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Give thanks to Him and praise His name. For the Lord is good, and His love endures forever. His faithfulness continues through all generations. Let us pray. Heavenly Father, Lord God, we thank you for this wonderful morning that you have given us. Salamat Ginoo sa imong paghikap sa nakagusa, makasing-kasing, kanya karon, nag-live, nagasimba, nagadungog, nakaliwan. Lord, indeed we acknowledge that you are faithful all through all generations, Father God. Wala kang mausap. Yan sa una, Ginoo, nagidawat na naman sa mga kinabuhi. Hanggang na kami, nagapadayon sa mga pagnakaw, isip, ibong mga anak. Salamat, Ginoo, na ikaw, walang biya ka na mo. And Lord, this morning, we want to offer you our hearts, our praises, O God. Duwatang kinintanan, Ginoo, isip pagpasalamat sa tanang mga butang na imong gibuhat sa mga kinabuhi. Continue to lift up your name and continue to bring praises and honor and all adorations that now sa inyo. Duwatang inyo mga in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Padayon taas, kung pagdayon sa uwing na Diyos, ating palang pangatunakang mo, o ating tugaw ang atong mga tingog. Let us say, open the eyes of our heart. So we are here, we offer our lives to you. Because Lord, you acknowledge kasama ba sa ni Pastor, kasama mga kinabuhi o yung templo mo, that you live in our hearts. Lord, iluwi kami, namahin mo kami na worthy, na manuhod na kami mo. Lord, we continue to worship you and we sing this song with all our hearts. We want to offer it to you, God.
this promise, Lord God, that we belong to you. And that our reason, anong padayon kami, kaya nagabangalangan sa nimo, is you alone. Thank you, Father God, for this wonderful promise. Kaya maghihatag din ka namo. Salamat, Ginoo, sa kinabuhi. Kaya maghipakurang ka namo, Father God. Let this life be an instrument, Ginoo, that people will look at us kung ikaw ang ilang makita sa mga kinabuhi. Lord, we offer you our heart. We acknowledge na makasasala kami. We acknowledge na nanginangalan kami sa imong guidance, Lord God, sa adlaw-adlaw. Tabangin kami, namahimo kami mapunting. Tabangin kami, namahimo kami na angayan. Dira sa mga tubangan, Father God. Lord, this morning, open our hearts. Open our minds, Ginoo. I-bless ang matakasak na niadri karon, Ginoo. Ikaw pa ang mga kasing-kasing ang mahal. And change us from within, Lord God, so that we will be worthy of the love and the grace kay magihatag diri kanamo. Sa upang padayon, Father God, wala kami naik tinuha, basta ikaw ang among pahimaya, ang among mapasadayan. Gawata kinintanan, isip pagpasalamat na ang magkakaroon. Sa nanagimuhat mo sa among pagkakita. Lord, we give you all the honor, praises, and adoration. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Tumalakpak ang pag-ibig. Yes, Father, we humble ourselves before you, God, this wonderful morning. Ini nga, at naang sa kauntanon, kung kayo akong pagpasalamat na kayo sa iluhang kaayon sa mga kinabuhi. May tumula kini mo ginumagan sa ating buhay kina. Hindi may mga akong at naang sa kauntanon. Nakita nimo ang kadumog, ang imo na kakauhan na nagdahit, nagasinggit sa among mga tigok pagdahit na kanimo. May narok na ikaw ang kumasinungan sa mga kinabuhi. Nagpasalamat kami, Ginoo, sa iyong kamaayos at pasasagkat namin. Salamat sa iyong pagkuman, sa iyong pag-atiman, pagtagbo, sa nalang mga Panginoon sa mga adlaw niyo. Salamat sa paglingkod, salamat sa nanon sa mga discouragement, salamat sa mga pagsulay, sa mga tema sa mga parang di sa panini, Ginoo, salamat kami sa mga pagsulay, mga problema, mga kaluyahon, Ginoo. Kaya diin kami luya, anak ikaw, inulit ko sa mga anak. Diin kami kami mga problema, mga pagkulay sa mga buhay. Anak ikaw, na pamatukod, na ikaw ang Ginoo, buhay ng Dios sa mga pinabuhay. Sa ilo kami tanan, kung tanan namin mga kalapasan, nakapakyasig na duwat namin sa kanila. Kung dahil ka, na may trabaho sa mga pinabuhay, pagdagin mo na lang, Lord, doon lang, ako pakampo, alam nyo mo mga tawanan. Ikaw, Ginoo, lig-on sa iyong pagtuo, pagsalig ng Panginoon. Iyong itugot, Ginoo, na mapukan sila sa mga pagsulay, mga problema, mga kalisdanan sa kinabuhi, Ginoo. Ginoo, balik-on sila, Ginoo. Ikaw, palagi tayo sa pagkalagan. Salamat po sa mga Ginoo sa kanalin ng mga alagan ko, mga pastors, mga missionaries, and pray for courage and wisdom sa kanila. Ang naipon sila ng mga wali, makasangilaw sa iyong tulong, Ginoo, at sa mga sibahanan, at sa iyong mga katawan, at sa kanan ng mga kaliwatan at tingluan. We pray sa mga government, Jesus. We pray for wisdom na nakalila, and enlightenment sa ilang mga kinabuhi, mga kasing-kasing, sa ilang mga magulang, Ginoo. Kung ginalo sila, ang tao sa pagtiwala, kung inanasong, Ginoo. Especially sa mga president, sa Rodrigo Rowan siya. So, maabot na President, Ginoo, kung sa iyang administration, si Bongbong Marcos, Ginoo. We pray, Ginoo, sa kanan na ang mga balahian, sikahin sila. Nakamanood sila sa hospital, nangyari na sa malay, nangyari na ito sa ilang mga daanan, sa mga balahian, Lord, sikahin sila, Ginoo. Kung kaluyi sila sa ilang mga balahian, pinahagis pag-ayo kanila. In Jesus' name, I declare and speak healing sa kanila. We pray, usap, hindi na muang barangay Bungko. Kung hindi nga bayan ng isyon sa tanan ng mga kasisip, pinadapit sila nag-aampo ako sa kaliwasan sa mga tao na nakita. Pinsa nito mga tao, wala kagay pagpapaganak kanino sa kinabuhi. Wala'y panahon kanino sila. Wala kayo na nitagat kanino sa kinabuhi. Anong gulo sila nito? Luwasa sila nito, wala ka man, walahin ang tanan. Sa akong pagpagayin karon, iparuas with the Holy Spirit nito. Kaya mabuting ang kaaway, gusto ng buong. Huwag kinasalit, kinatutya kanino ang tanan. In Jesus' name, Amen.
another day is through. Someone pleasant tell was that someone new. You may have longed for others and your courage to you. Do not be disheartened, for I bring hope to you. It is no secret what God can do. What is that for others? Here go for you. With arms wide open, His heart on you. It is no secret what God can do. There is no night, for in His light you'll never walk alone. Always feel at home, wherever you may go. There is no power can conquer you. What God is on your side, guiding at His promise. Don't run away and hide. It is no secret what God can do. What is done for others, He'll do for you. With arms wide open, He'll pardon you. It is no secret what God can do. Mayong buntag stress. Salamat sa Ginoo sa lindot na size ng lig-on. Kumusta nga no? Parang natay mga nagpunan karon yan nagbaluyahon. Hindi wala natin kita karon. Magapadayon ka sa tuang tuon sa pulong sa Ginoo. Ang minsahe na ito pagsusukan ng taas pagkakagod, pakita sa libro ni Job. Job, Kapitulo 1, versikulo 6. Job, Kapitulo 1, versikulo 6, ito na sa ito na sa 22, kung magabasa ni Kini. Dito taas na siya. Kapitulo 1, versikulo 6, ito na sa following ng mga verses. Ingon siya doya. Kasali anak adlaw, sa dirang ng mga anak sa Dios, niadto sa pagpakikita sa ilang kagalingon, sa tubangan sa Ginoo. Si Satanas, midoon usap, uban kanila, ang Ginoo umingon kang Satanas. Di ba ikaw gikan? Unya sa Satanas, mitubag sa Ginoo. Gikan sa pagpangatso nganhi, sinuta, o gikan sa pagsaka, pagkanaog diin. Ang Ginoo mingon kang Satanas. Naunang-unaan ba nimo si Job ang akong sinugoon na walay sama kanila diya sa utak? Walay kasaway kung matarong na tao, maadlungkod sa Dios kung nagbigay sa Daotan? Unya sa Satanas itubag sa Ginoo, mahadlok ba si Job sa Dios na walay hinungdan? Na wala ba ikaw magbutang og ali dito sa niya o sa iyang balay, o sa tanan niyang butang, sa tanang kapit? Ipanalanginan nimo ang buhat sa iyang mga kamot, o ang iyang mga katigayunan, nagkadaghan sa ibabaw sa yuta. Apan bakyawa karon ang imong kamot, o tanduga ang tanan na anak kaniya, o siya pasibalak kaniko, nganha sa ilang naon.
Ang Ginoo mingon kang Satanas, tanawa ang tanan nga naa kaniya. Anaa sa imong gahom, ayaw lamang siya kanduga, usa milakaw si Satanas gikan sa tumangan sa Ginoo. Usa niya na kadlaw, ang panangaon ug nanginom ug bino ang iyang mga anak na lalaki o mga anak na babae dito sa balay sa ilang kamagulangang igsuon na lalaki. May miabot na sinugo ngadto ang buhok ug ingon. Ang mga baka nagdaro ug ang mga asno nanitsik doon kanila ug ang mga sidyanhon isulong kanila, ikuha nila o ilang ipamatay. Ang mga sinubuon pinaagi sa tulad sa espada o kato na lamang ang nakaikyas ang pagsugilon kanila. Samtang nagsulti pa siya, may langit na usap na miabot o lingon. Ang kalayon sa Dios nahulog gikan sa langit o nasunog ang mga karnero o ang mga sinubuon o gibuhat. Giurot sila o ako na lamang ang nakaikyas aron sa pagsugilon kanila. Samtang nagsulti pa siya, may lain na usap na miabot o mingon. Ang mga kalyanhon naghimo og tulo ka pundok ug gisulong sa mga kamilyo ug gidala kini og ilang gipamatay. Ang mga sinubuon pinaagi sa tulad sa espada ug ako na lamang ang nakaikyas aron sa pagsugilon kanila. Samtang nagsulti pa siya, may lain na usap na miabot ug mingon. Ang among mga anak na lalaki ug ang imong mga anak na lalaki ug imong mga anak na babae nanaon ug nanginom og bino sa balay sa ilang kamagulangang igsuon nga lalaki ug dihay usa ka kusog nga hangin miabot gikan sa kaminawan ug ginapak sa upat na suok sa balay ug ang mga babanon natumbahan niini ug sila nangamatay ug ako na lamang ang nakaikyas aron pagsugilon kanila. Unya si Job bitindog ug bigisig sa iyang bistig ug bigisig sa iyang ulo ug mihapa sa yuta ug simba ug siya mingon, hubo ako migulang gikan sa tiyan sa akong inahan ug hubo ako mubalik. Ang Ginoo naghatag ug ang Ginoo nagkuha. Bulahan ang ngalan sa Ginoo. Niining tanan si Job wala makasala o makapasangin sa Ginoo sa iyo. Ang Dios na panalangin sa kulong mag-aapto kita. Ginoo Dios, salamat sa imong kulong na ako ang nabasa, maraming ka mag-bless ini, nasabta lang ang inyo, tumuhin. Ang Ginoo natubo, ang kasikasan sila, mga tabang sa pagbansay, pagpagpon, sa mga kinabuhi. Yata ko sa galing ganap, langit ng kaalam. Ang makahibalo ako, pagsay-say, hindi mo tulo. Mga pinasali, kinatugyan kayo mga tanan. Hindi sa suray ko eh. Muna ko, may buntag ito eh. Kung ano na may tao na nakasinati o hilabihan ka pait o lisod na matang kinabuhi, wala na ilangin si Job nagyan. Si Job nag-antro siya sa hilabihan kasakit na niabot na niya na diin ang tanan na anak kaniya namanaw lamang sa pipila ka mga kainan, sila ka oras. Ano pagalit kung mga sulugoon ganina ni Job na nag-abot, wala pagalit maunang sila siya sulting. Kailangan sa usap ng abot ng balita, sa Daotan Nga Balita, eto kayo. Now, kini na mga pagkabog, atong ibasa ganina sa Kinabuhi ni Job. O kini ang pinakalisod na kung pinakapait, kung pinakasakit na sinatian ni Job sa tanan niyang kinabuhi. Katong na maklaro dito, usap sa atong ibasa, kung yun sa pag-demonstrate ni Job, pag-react niya, ingon ang usa ka anak sa Dios sa diha ng atake kaniya ang ilabuhan sa sakit o kapait na mga atake sa kaaway sa diha. Ang ato ang minsahe sa kanaan sa kabuntagon, guys kung kita ni hard time. Isaya pa, lisod na mga panahon. Kumusta ang mga igsoon ko diya sa Ginoo? Lisod ba? Imong kinabuhi. Nakasinati ka ba o ginatawag nato lisod? Kapaitan, mga pagsulay, mga problema, kasakit sa kinabuhi sa rakto na pagkastorya. Now, inong padrian, pinagin sa mga kahipulungang tabang. Ako nga ikonsidera ang mga pagsulay na nasinatian ni Job ingon nga paglaom. Nadikin adun din ato ang mahikaplagan taliwala sa mga pagsulay. Si Job hilabihan ka sakit, hilabihan ka grabe ang iyahang pag-antos o ang iyang kasakit na niabot kaniya. Apan, ato nakita si Job kung giyon sa niya pag-react isip usa ka anak sa Ginoo. Kadihang strike kaniya
ang mga adversities kinabuhi. Can you imagine, may upat ka mga sinubuan na isa-isa nga nag-abot o nagdala o usa ka balita. May manunta o maayong nga balita. Kapag balita na hilabihan ka daotan. May unta o iabot ba, lig-on na, boss, kanan, nakadangog ka o luto. Unta sa nga balita. Pero kini nga balita nga nagawakan imo hilabihan kasakit. Can you imagine na isa-isa na nag-abot ang ilang mga sinubuon o ang unang sinubuon nagbalita ang mga asno ipamatay. Ang mga asno na nalinsik at ipangkawat sa mga sibiyanhon isulong kanila o matay ang kanila mga tauhan. Dahil wala pa sa mahuman ng istorya another na usap na sinubuon kami abot kami ingong maadunay kalayo nga nahulog o gikanato gikan sa langit o gitugpa ngadto sa iyahang mga kuwit ng mga karnero o sila na nasunog na namatay pilang-ilang mga apil ang mga sinubuon o siya na lamang nagkakasya. Wala pa siya nakahuman ng sulti. May lain na usap na sinubuon ng abot. Kadingin mingon siya nga adunay mga kalyanhon na puno nagpundok sa tulo ka pundok o isulong kanila o idala o ipamatay ang tanang sinubuon inaagis mula sa espada o siya lang nakaitis. Pero wala pa naman kung balita ang mga sinubuon may lain na usap na sinubuon ng balita. Kasi balita ang pinakasakit na balita kaya nadugan. Masantang tulo nagkumbira ang iyahang mga anak ito sa balay sa ilang kinasayang kinamagulangang anak adunay nahitabo kusog na hangin nagihapak kanila gikan sa kamingawan ng hangin nagihapak sa upat na sulog daw kamangin sa balay nandiin natumbanan natumban natumbahan ang iyahang mga anak sa mga haligi sa balay o sa balay na ilang itungan o silang tanan o nangamatay. So kabalo sa reaksyon mo diha na umanya madugod ang Daotan Nga Balita. Dikis-kisan niya ang iyang ulo. Limaan, sabi niya, dikis-kisan ang ulo sa unang panahon. Limaan sa hilabihan ng subo. Dikis-kisan niya ang ulo. Dikis-kisan niya sa hina. Parang sulot niya ng Ginoo. Kaya ako sa yuta. Muna yun ang isimba sa subo. Kung saan sa usa ka tao, nakadawat isa ka adlaw na nakadawat ng Daotan Nga Balita. Ang tao kaniadto ang hilabihan kaadunahan sa silangang bangin o sa silangang bahin yatong panahon na namimong usak kabos o sa lang panahon ila lang po pang oras walay oras sa kulto duha ka oras sa kulto namimong siyang pinakakabos o nawala nahanaw kaniya ang pangan pati ang iyang minahan sa Kinabuhi yun sa niya pagluhod pagkapa sa yuta o pagsimba sa Ginoo o nang iyang kasingkasan sa iyang kami imagine dukawan na iyang ulo iskisan niya yung ulo, timaan sa iyang kasakit, nagibatik sa iyang kasubok, nagibatik pero nakahimo pa sa pagkapa sa yuta o bisimba sa Ginoo kung sa ingon. Ha? Sa ingon pagsimba niya sa Ginoo. Sa ingon pagin sa Ginoo. Bulahan ang ngalan sa Ginoo. Kita to. Makaingon sa haka, kabulahan ang ngalan sa Ginoo. Makahimo kahit kita sa pagsimba sa Dios. Naingon pa rin consider the source of Job's trial. Ang aon na ito, kung unsay tinugdan sa mga pagsulay na nasinatingan ni Job. Ingon pa, ang pagsulay ni Job na iyang nasinatingan, wala kang kini basta-basta. Kami kanaon kita sa huwanan niya sa kalangitan. Apan kining tanan, miabot na adunay, kining natawag nato tinugdan o soberanya. Ingon pa, Job's trials stem from two sources. Ipunduhan kini sa duha ka mga tinugdan. Ang una, one was of sovereign origin and the other was of satanic origin. Gikan sa soberanya nga gihikanan ang kaduha gikan kang Satanas.